sa bukid at dadatos lami ang hangin. Duta no gara. Oy, mo ni ganahan ako tugnaw ba tugnaw. Tugnaw na paki kayo nindot kay nindot. Lipay ka sa ikon. Lipay kay kulak kay wag ko agin sa una ko. Sa una, diba sa wala pa kita nagkaila. Siyempre naka-experience gyud ta nga nakailay uyab. Oh, nakuyab sa una. Pero sa una, nakauyab ko. Wa jud ko gikasuway nga gilaag og mga nindot nga lugar. Oh. Gidiretso ra kog laag sa Kalibunan. Kalibunan. Kalibunan ko niya dito gisuri-soroy. Usa man puto yung partner una kalibunan man po kay dala. Wa layo ra jud kay nako. Ako basta nako uyab o asawa. Dalon din ako sa mga lugar nga nindot para ma-appreciate ko niya nga kung sa kanindot ang kalibutan mo mabuhi ta. So, picture ta. Nindot talaga ra. Ay, mo ni ganahan ako. Lipay kay kulab gidala ko nimo diri. Smile ha. Smile Ah. waki na pud waki. Kawaki na ko na ana si Bigkus. Ha? Wang. Kanang laka. Isa na. Lah, Paninto. kanindot sa sports car. Wow. Ako mo ni tarak-tarak sa una ram kita na ko karon kita na ko sa sunan. Ginana oy. Ayo. Oh, ganito na si Ginana. Ignorante kaya. Gani. Karon pa ko tangnan ko. Ay, kibaon ko. Kusog gini mo dagat. Magpa-picture ka. Unya, atong i-post na kuluhay. Itay tagiya. Oh, mas waya di ba? Uso naman naron ka ng ikon ba no? Kita i-picture ka. Profile ba? Dili ato ah. Pero murag ato ah. Pwede yung picture ni mo? Kamu sekarang mo ba? Ako naman pare sekarang. Ako na mo rin Ganyan niya. palit. Wala mo yung picture mo. Pwede ka na masukuhan, boss? Sige, sure. Kanang Tarong ang picture mo sa boss. Okay, na. Maulawan niya. Mahal mo pare tarong niya. Dili mo tarong mo ng picture. Kani ako sir. Holding gid sir gikan sa ulo sir. All day sila, sir. All day niya na tarong ka sila. Oh, sir, guwapa kayo ng asawa, sir. Mo na yun. Ako, ikaw. Pwede mo ito kasi, sir. Nakita niyo si Ranga. Puti ko kay kumpaan. Sir, pwede dito, sir. Martili ka kayo na, sir. Dito ka, sir. Dito ka, sir. Ano ito ba? Saan pa ba kayo mag-picture? Layo ka, sir. Layo ka, sir. Oh, ako sa kanya, butakaran ako ng binira. Kaya para kuhan. Ay, tarong ang picture, sir. Ay, sige, sir. Kaya mo kayo makuha, sir. Sandik ka, sir. Gamay na, sandik ka. Sandik ka gamay na. Tarong ka, sir, ha? Oh, Ara. Ara, sir. Nagulog ko, sir. Sa? Ay, kuan man lang. Blan! Uy, paano? Blan! Wala mo na tarong nga, direct picture. Tarong nga, picture. Sige, kuan sa akin. Mahal kayo may sakyanan, hindi mo tarong nga, kuhan, picture. Nakita ni sir ha, ipapit. Ay, nagsubuso. Ha? Picture, may tarong. Picture, may tarong. Wala mo na sa ko. Galing ng usog, rapo Ay, hold this sir, hold this sir. Nanapoy ka ng urak pang kapitan sir. Okay na, sakto na. Sige. Trip ko ba? Oo. Cik mo na ito, gitaro mo dyan niya. Gitaro. Salam mga tauhan. Samukan kayo. Kaya sakyanan, grabe. Ito ba, ayos. I-profile na ito, kita tag-iyan eh. Uy, ang nahiraling niyo. Oh, ha? Ay, sir, sabi ko. Look. Naka, murang matog ka na. Lalo! Ay! Ang katok ipapicture ito tiginin na ba? Pag-iya mo nito, kay. Wala mo nito, ano yung isang kon. Ato.